Nara, nakuha nato sila sa dagat. Atong salom mga katong pagkahibagyo, pagkahitabo na bagyong upong muli nang anod dito. Kaya mga may masikapit dito eh. Mga sabi tubo na. Ito sa malibak do pa. Ito sa limak do pa mga ang sound. Nakita na ko ni gahapon. Kita na to ni gahapon mga namana tagahapon. Mga ako na. Wala ako ganina ako ni kuhaon. Ako lang kuhaon. Mata lang. Kuha kita tapos sige na. Dato ni pagkitabo mga na bagyong upong 2025 mga tabo bagyong upong. Sugay baha din sa mga anon mga balay mga kuan. Ada ganin gusto si Biliko dito mga. Biliran man namo diri mao nga among kuryente diri tawag Biliko, biliran. Kuryente diri tawag Biliko. Ada gusto si Biliko mga to sa laod na anod. Sa laod mga siguro mga pito kadupa. Kadupa na ako, napilito pa man nato mga 10 to 15 meters kalawang pa dito na putang ang gusto si Biliko. So mga taas ni mga kadupa mga doon kabugway mga 50 meters dilis nada mga 50 meters ni kataas. Salamat sa Ginoo nga nakuha nato kaya ras otong. Salamat Lord. Nara, nakuha nato sila sa dagat. Atong gisalom mga katong pagkahibagyo, pagkahitabo na bagyong upong muli nang anod dito. Bagyong upong mga anod nakakuha ta dani. Kay dugay ko nangandoy ani mga na makakuha ta dani. Ay magpalit man kita ko ato. Nangandoy ko na magpalit ng tatas na bal. Wala na ta makapalit kay dia. Ang putay kwarta. Lisod ka tag kwarta mga mo kung sino mga kay nakakita na lang tag kuan anod. Anod sa tubig baha. Taas ni mga. Taas. Ato picturean mga. Mga 20 meters ka taas, oh. Taas eh. Mga 20 meters ka taas ato nakitaan nagamit. Kita anod lang. Di ba puti pwede mangawat. Kay lisod na. Kita mangawat. Kuwan tatagkutob sa ato mahimo lang tarong nga pagi. Di kita mangawat. Mga hindi ako daw sa video mga salamat sa mga Raymond agi. Lo tudahi manoy. Hindi makita.